Mateo Kapitulo 12. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, Wala ba di kamo makabasa sa gibuhat ni David, sa diyang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa paan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong paan, kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises, nga sa matag adlawng igpapahulay, ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay, apan wala sila ilhang nga nakasala. Sultihan ko kamo, nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, "Kaluoy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao, mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug miadto sa usa sa mga sinaguga. Didto may usa ka tawo nga kimay. May pipila usab ka tawo nga gustong mangitag bikil aron mapasanginlan nila si Jesus nga nagbuhat og dautan. Busa nangutana sila kaniya, "Dili ba supak sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, Unsa may inyong buhaton? Kung ang inyong karnero mahulog sa usa ka lawom nga lungag sa adlawng igpapahulay, dili ba diay ninyo kinikuhaon? Mas dako pagbili ang tao kaysa karnero. Busa, ang atong balaod nagtugot kanato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlawng igpapahulay. Unya giingnan niya ang tawo. Ituy-od ang imong kamot. Ug gituy-od sa tawo ang iyang kamot ug naayo kini. Unya, nanglakaw ang mga Parisiyo ug naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Nakamatgon si Jesus may tungod sa laraw bato kaniya. Busa mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, "Aniya ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu, o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis o musinggit o muhimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan." Unya may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Jesus ug usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta ug pagkaamang. Giayo ni Jesus ang tawo, busa nakasulti na siya ug nakakita. Natingala ang mga tawo ug nangutana sila, Siya ba kaha ang anak ni David? Sa pagkadungog niini sa mga Parisiyo, sila miingon, Nakapagula siyag mga yawa, kay yawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul moumay naghatag kaniyag gahom. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, Ang nasod nga magkabahin-bahin, ug mag-unay pag-away dili mulungtad og dugay. Ug ang nagkabahin-bahin nga lungsod o panimalay, dili mo tunhay. Busa, kunang usa ka pundok sa gingharian ni Satanas, makig-away sa laing pundok nga iya ra gihapon ni Satanas. Nagpasabot kini, nga nagkabahin-bahin kini. Unya unsaon man paglungtad niini? Matod ninyo, nakapagula akog mga yawa,
Kay si Beelzebul naghatag kanako sa gahom. Kun mao kana, kinsa may naghatag og gahom sa inyong mga sumusunod aron pagpagula kanila? Ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo nasayo pag-ayo. Dili si Satanas, kundili ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa gahom sa pagpagulag mga yawa, ug nagpaila kini nga miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Walay makalungkab sa balay so sa kataong kusgan ug makakawat sa iyang kabtangan, kundili una niya gapuson ang maong tao. Kung mahimo na niya kini, anha pa siya makakuha sa mga kabtangan. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag lang. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasahilo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasahilo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan, aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan mailasay ang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang, nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mauusab ang isulti sa baba. Ang maayong tao, magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan, magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong mga pulong mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamusad-an ba o dili. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo miingon. Magtutudlo, pakita kamig milagro. Apan mitubag si Jesus. Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo kamog milagro kanako? Dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maura ang kahibulungan nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Sama nga si Hunas, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. 3 usab ka adlaw ug 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Siba mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Kunang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun wala siya hikitan, moingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ko sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makaplagan niya kini nga wala puy limpyo ug ang tanang kasangkapan maayong pagkapahimutang. Unya, mugula siya ug mubalik nga magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, kadtong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdan. Mausab unya kini ang dangatan ni ining daotang katawhan. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan,
kinsa man ang akong mga igsuon? Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, Tanawa, mao kini sila ang akong inahan, ug ang akong mga igsuon. Kaya ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit.